Thank you so much. So, focus on my face and take a little brightness. Okay. So, may adlaw sa inyo ha. Ito sa tong bag-o lugar nga adlaw pod para sa tong raw vlog. So, karon akong ika-5 nga raw vlog. So, actually nakoy grabe ka innovative nga nahimo. So, karong adlaw. So, ngit-ngit man siya dire karon. So, akong ako ni siya off. Oh, something na, di ba? Tamo dark. So, karon di ba? Light siya. Pero balumon sana guys. Tanawa na ra siya. Kana screen na siya sa ako ang isa ka ikaduha nga screen. So ako ang laptop, then ako ang monitor, ikaduha nga monitor. So naka-idea ko karon lang yun. Kita mo di ba pag on. So mato siya. Ako ang idea. So alternative nato nga ginatawag nga face lighting. Okay? Woo! Naka-idea ra gid ko. Pwede na ako maka-take og videos bisag gabi. Kay dili na kayo siya dark. Okay, salamat ta sa atong sponsor. Sa atong sponsor karon atong video is ang Nova man na siya nga TV. Okay, so Nova na siya. Actually dili na siya mo pahulam ra na. So, okay, dark screen. So, ayaw kamatay ha. Every 1 minute man siya kung dilipan si tungod sa setting. So, sorry, padayon na lang ako kaysa may setting pa ko. Okay. Dili ko ni siya may tabo karon, dili siya possible kung wala ko naligo ganina gamit ang wala di naligo ganina. Gapon. Silka. Oh, silka, di ba? Silka kung gigamit. Gamit ko ni sa kasawa ganan ako asawa ni kay medyo hiyang ba, dili ito kadali ma-allergy or something inana, dili po siya mag-peeling. So, try out saya. So, karon napukoy dulaan. So, away story sa inyo ang nanako dire. Na ako karon sa kwarto. So, ikaduha naman niya ang kwarto sa mong rent na balay. So, ako siyang himo nga gamay nga studio. So, dire ra ko mag-record. So, dili na ako sa gawas. Okay? So, saba lang ako ang kanang saba diha is mo na siya ako ang ventilador. So, or ako ang humidifier. Kung humidifier. So, napod siya fan. Hinihinlo ko diri ganina. Actually, dili po yun ako siya ma-figure out kung saan final siya mahinlo. Pero at least ako na kong area nga na-clean up and at the same time, medyo okay na siya. Kung ang background mo, reflect siya sa light dire. So, dire ko magatubang. So, dili ra tayo ba. So, bites kayo. Okay, kista lang. So, na-improve akong setup. So, pero, di ba? Na-improve akong setup. Dayon, na-improve pag akong lighting. So, okay. Next time is, tatarungan ako ng lighting. And, na-improve po na ako akong wirings. Na-setup na ako sa nagdang extension ni butang. And, all of it is medyo na siya hapsay na. So, dili na lang ko pintal dire kay itabo man god kung nakakita mo sa akong lain nga video, di ba? Murag ibaligya niya mong yuta nga di abangan ang balay. So, putang yuta ibaligya. So, possible mawala mi dire or ma-relocate mi or mobalhin mi sa katong yuta nako. Basin balayan to na mo. Okay, so karon atong topic karong adlaw is more about professionalism and natawag na to attitude, natawag na to nga educated, ano ba. So, mag-discuss ta na. Tungod na siya sa more sa tuwa man good is mingon magud ta dayon nga if educated, equivalent na siya sa professional. So, actually dili diretso. Natay ginatawag nga application kung unsa ang imong profession. But professionalism is acting into something nga kana bitawng imo bitawng gi-joint bitaw ang imong behavior imong behavior into sa imong education
example sa kuha engineering is namin ni MA Laws and Ethics. So kanang MA Laws and Ethics is kinahanglan i-combine na ko na siya. And ang mahitabuan na sa iya ha is mahimo kang naka professionalism, di ba? So may tabo man gud ana karon kung educated lang ta is dayon dili ta maayo tong breeding, dili maayo papadako sa tuwa to pamilya. Pag naata sa trabahoan na possibility mawala ato ang ginatawag na professionalism. O sakto educated ka, engineer ka, teacher ka, and all of it is possible kung makahuman kag eskwela, di ba? Pero that doesn't mean nga after ana makahuman kag eskwela is total package na ka with professionalism. Dili na mao. So professionalism is acting upon sa situation with sa imuhang ginatawag na to nga laws nga naa sa imuha as a professional ka, as kung unsa na, and plus behavior nimo. So nalang ko'y mga example lang is namoy away sa imuhang kauban, di ba? Or namoy argument. So ginatawag na ko na siya productive argument. Every time natin productive argument is ato ang gina-argue na is nothing personal. It is nothing against to the person. It is on the system. We target to the system. So that is targeting the problem. So we don't blame. Okay? We don't blame. We fix the system. We fix kung unsay naa or unsay wala, unsay sobra, unsay kulang. So mo na siya tong ginahimo. Mo na siya tong gina-act as a professional. But naay chances nga mahitabo ni is moadto ta sa tong pagka-educated. Is uban is during the argument mapildi diretso ang janitor. Or mapildi diretso ang ginatawag na to nga common siya sa industrials contractuals or contract based, which is unprofessional. Tanang tao na igiagian, tanang tao na ay kina-consider na to nga knowledge idea is there's a good way to decline the idea if not applicable, di ba? So if not applicable, if not possible sa imong terms, kay ikaw ang malubag, there's a chance nga mayong ka, no, that's not, okay? Dili na pwede, ako'y manubag ana, something dili pwede. So, na yung mga nga chances. That is professionalism. But to stop them, to oppress them nga something more powerful or more something ka sa ilaha is that's not good. Okay? Even teachers inana, so even so natin mga ingonana ha. So not all, pero syempre na mga ingonana. Ako lang ning ginakuan sa inyo, not all. So na yung mga teachers nga grabe bitaw ka stricto, kasabaan ng mama, something ang mama bitaw labi na og sipuno ng bata, ano bitaw. So na yung mga chances ngayon nana, which is kita mama magyapon ta, we think best for our children, pero or kita parents gyapon ta, we think only the best for our children, pero if the best nato is dili na siyang standard sa uban, dili nato na sila. Okay, maura na tong best. So that's part of professionalism, understanding them. If you want to help them, if you cannot, don't argue, ayaw awaya, something na something kung na siya kulang along the system lang. Kung na siya kulang, kung wala ana. Ayaw something i-argue nga, or ayaw something nga himua nga luoy siya.
dayon mag-decide ka para sa dili kayuhan saya. That is unprofessionalism. So actually ako nagyapon ko kaka-feel ngayon na but ako taas kog emotional quotient. Makayan ako na. What if lain tao? What if lain tao? What if dili sila parehan ako? What if dili sila parehan nimo? Diba? So para sa tanan is it's okay anay argument, but productive argument to solve the problem, not to deprive of the person kung unsa iyahang dapat maingon, labi na the freedom of the press. I mean pwede siya makaingon niya, diba? Or opinion, but you have to understand and make him understand or make them understand. So diri lang tamo man guys. So 1-1 ra ko tama na. And today